Sa may mga tips ni mo ni sir nga para maayo nig maayo gid nga daghang kag kuan customer di manghawa ba. Siyempre, kinanglan mo. Tinud-an na gid mo serbisyo. Kasing-kasing. Dili kay kwarta lang ang imong giapas. Kinanglan nga. Yung ihatag ang tanan nimong base nimo mga taas na bigla akong bloko serbisyo sir. para Ang ina gid balik nimo yung customer. Kita nimong imong pagka-hospitality. Nindot kayo ni. Customer maabi-abihon o matinahuron. Amo day na diskarte day sir. Jadi diskarte pala. Ang mga customer. Ganahan po balik sa imong barbershop. Mabitaw dali ko sa imo sir kay patihan ko sa uban. Pwede man nanaway ta sa uban nang normal man jud nang may noon. Pero barbero naman nga di ka mangay siyang gupit niya na po ba nang mangay po siya ilang gupit. kapuya ko Depende lang na sa pagdala nimo sa mga customer. mga pud lagi sir. Pero dali ra ko nimo sir kay gaana daw ko nimo good. Ako sa na style ani. Krukat to sir no? Kita sa sundon na ito ni. Taas Ano na siya? siya. Krukat mo ni siya krukat. Taas na pud ni. Kawasan na nito. Teknik siya kan. Unsa man na sir? Kinanglan na Butangan lagi na niya mag mantika. oil Oil day, bilang mantika. lubricant na siya para slide ra ang blade ba. Hindi siya sakto. Para di maak. Amo din na style. Amo din yung technique day. Di mo sabit bang buhok. Sinudangog ra. Para smooth siya no. Smooth kang tawag siya. Dito. Smooth kayo. Teknik nga dili maglik-balik jud nimo imong customer. Yung shop. Nang dili ka barbero dili nimo biyaan imong shop. Bisan pa magkinaon mo sa. Nananagi mabilin wala duha mo ka barbero. Ayaw jud biyain ninyong duha na kay bawa na customer nga mo sulod tapos pag sulod niya wala barbero. Imo pang pahawaton nimo siya. Dapat na may bilin sir. Di pwede nga manghawak mong duha. Kung manghawak mong duha, wa may customer. Dili pwede. Okay. Tagaman to siya. Kung customer mo tagam na to siya nga. Iya pa to ipanabi sa mga kuan niya, mga lingan baron na. Okay, klaro na lang barbershop pa. Pero mirang barbero dugay maabot. Nalan na on time pud ka barbero mo abot. Mapot sir. Kung sa oras sa inyo ang opening na nagid kadto. Ligid din mo hindi ka palit-lit. Okay kayo ni mong kwan sir. Ngita jud ko nimo ganiha pa kay magpatupid jud lagi ko. Na ko diri karon. Ano lagi? Ang pwede gani kay nagkuha ko sa akong labuhonon po niya. Koram kong isa diri o ka partner mo nang nagsirado sa lang ko kadiyat. Betul sir, gawat jud ko nimo, wa jud ko na to lain kay wa ko na angay sa uban. Ang ginay mga yung teknik ng di ginubiyaan. Kaya ang customer
imbis kay nagdali to siya, gawas na laman at na sila yung mga pagupit. So pag abot niya dito sila yung barber shop, kamao mo abi-abi tong barbero dito sa Pikas, adi ikaw mismo mga tong customer nakuha na kag customer, bawasan na yung mga customer mo mga soke. Balhin nam to sa Pikas sunod din nam tong balik si mga kay lagot man to kay dugay mga ka or wala ba ka absin, diba? Hindi sir. Una isa sa akong tip sa mga kabarbero nako na maginay nyo ang timanan So pa may advice. lain nga tape nimo sir nga i-share nimo sir sa ako sir basin ako yung makatuan pod. Siyempre mo yung tarong na ang pagupit yung serbisyo ni Usa gina sir. pili na mo dali-dalion kay nayo bang customer nga dili man dali-dali ang ulo na uban nga magdali imuha na siyang unay mga kanawon sa imong customer sa mga nagdali ba ni siya o wala ba kay kung nagdali imong paspasan. Amo din na sir. Pero kung wala siya magdali ay mo sa pagyang istorya-istoryahon para dili maboring. Boring man kung imong lumon ra pag nga barbero nalan Katulog Imo yung siyang- customer na sir. imo siyang lingawon nimo siya para di katulog. Istoryahan nimo siya. Sana siya makapadala sa customer na ganahan siya nimo barbero. Kung nang testing ang kaning gupita ano siya ka mo na yung mga style sa binagong nga barbero ron nga pahakan ito dali ko na Amo na technique de sir. yung style sa paggupit dili nga ni Style sa. so mga binag-on naman aron ka na mag-eskwela na bitaw buwan mag haircut study haircut eskwela naman ang eskwela na step by step. Sa akong experience wala na nang step by step diretso na. Kailangan man kung step by step ano ang eksperyensado na ka na kuha na nimo matansa na nimo ang hilap doon sa imong gupitan kuha na din na kinahanglan og yung panang step by step so yan ang mga kabanyan. Kailangan di kaya. Mo tanong ni mo siya agadiin ka sir ano sabi nga rin sir kasi mga trabaho hindi ko trabaho sir no ano siyang mutanon ba? Kira niya mutanon, nampiyod ng customer na gusto ng tanog, sukit-sukitan siya. Yung punta-buntayan mo siya. So, una naman kauntaan na, huwag ganahan siya matubag. Dayon na naman kauntaan na. Pero ganig, tanaw ni mo nga, huwag di siya ganahan pong tanon, ay mo rin siyang bayaan na po niyo siya. Kaya susi kauntaan na kaya. Sunod din ako na mo pagupit niyo kay lagot mo pa itong sa kanang sukit-sukit ano ba diba? Na yung mga tao yung anak nga hindi ganahan o pang tanon
pinasa iyang personal nga kinabuhi. Kung nakagadiin, ana. Di ganahan na. Ano na mag... Yan ba siya? Nakabuk anak. Yan ang itong tanah ha. Alam niyo kung naon na. Sakto ba po dito ni pangutana? I-timing po din ba? O pwede o kunang sakto ba kag mungutana ka na ba niya? Ang kira ba ka niya? Mga i-timing. Para na. Isa-isa. Kurkat to tawag ani sir no? Bukat na magbuwan nila. Kurkat. Ano na siya? Hindi mo magbuwan nila, imong dress. Ano yung bukat. Bukan naman eh. Hilid mo ka. Okay. Ring lang. Bikat rin siya. Sa karang tawag